Hi guys! So maayong udto kanyang tanan or maayong buntag kanyang tanan. So today, na ako diri sa Kamarahan Ridge. And specifically diri banda na ako sa may Kilangit View. Diri nga lugar kay mapana mo siya na anhian diri kay dati sarado ato ang pandemic. So at that time dito pa mi sa pikas ni Agi, but diri nga side open na siya. So diri sa may Kilangit view. So diri sa may Kilangit view, it says na perfect for photo shoots, family gatherings, prenup, birthdays, and picnics. Please contact. So muna siyang entrance. Actually, it's not yet fully developed, but I guess the view is still nice. Nana ko dito sa taas, but nibalik lang ko sa ubos para i-record. Wala din ko planong i-record ni siya, but ako lang siyang record. Kay sayang po ang time. Muna siya dito sa padulong sa ubos, unahan. So, nasa yung mga steps, mga blocks of steps na kabutang diri. Actually, pagsaka nung taas, was kinda, laughing. Nagkatawa ko kay, ano daw mga, butang na diri, kagiron kaglubot. Tapos napadjid diri, tunod, tunod dagan. I don't know sa uban kay di mabasa sa mo ni siya ang ganan pa dito sa babaw. So nakabutang pag diri baliktad. Nakabutang lagom og ilok. Tapos na yung heart. Tapos diri putot pero gwapa. Mirabot sa diri butang boy 11. Bitok. Magbulag ra Japon mo timan eh. Dakog agtang guwapa na bahog ilok. Umo man nga steps ay. Kana pa siya diri na to uban. Di baho kag tiil. Grabe ka joker. For yun Power of love pero way uyab. Okay. Hindi wow. Butang Jason Olivar. Remember, I love you. Yeah. Ang mata sa dalan dili sa paang pulos to andaw? Dakog tiyan upaw. Upaw nga dakog tiyan. Crystal 12-19 sama na. Pagkabahog liog sa nagtamak, ari kong tamak diha. Hagdan padung sa langit. Wow! Hagdan na padulong. May wala man na tiwas. So, muna siyang mga hagdan sa ubos. Nakauban ako kung mga pagumangkon. Kaway naman dyan. So, this is the view. This is a spectacular view of here. Look at this. Look at this. Look at this. Hi. Hi. See? Tsada kayo siya. I'm not sure kung saan siya. I think pagkatpat naman siguro siya nga part. So dito, mga tuta sa unahan ka na siya murag. Heart dito. It's so windy. Ani nga oras. Init lang kayo kay murag alas una naman. Alas 12 ba? Or alauna. What's the time? Di lang ko sure ba. Bantang udto na. Chadid kasi yung view ay. So green. What amazing creation of God. Diba? Do you agree? Beautiful. Wow. Dili wow na siya heart. Sherrod. Sige, come on doa. Sige, lingkod.
So mo ni siya picture mo dra siya guys. Sana all may picture diya. So proceed mi dito sa Ovos, ito sa unahan tong naim ito na picture dito. Ito may sa Ovos. Kauban ni mga pangit diri oh. Madakpan ako kay kanon ako be. Pantay lang gyud hinduwa gyud. Arr! Ay. Ang buhay ay sadyang ganyan. Kapoy. Mami! Oh, tikiton be. Ang madakpan kay kanon. Oh my gosh. Dali na. Ligyas bitaw. Kitkiton naman oh. Kitkiton. Har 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 har. Dali. Oh my gosh. It's freaking tiring this place. What's that? Oh, this is very nice. Nice, God, look. Oh. So karon abot mi diri sa may ano nga park. Look at that. Woo! Wow! Saging. Oh, saging. Oh my goodness. Tsada kasi ang view guys. Oh, pang-pangers. So hulog ka, ligid-ligid ka dito. So good luck sa iyong world. Hoy! Hey! Ala ka! Anay batang nangihiyo, laka, sumbong na. so mo ni siya ay other nga view. Tapos napag dito sa may unahan. Napag picture dito unahan. So, grabe ka high hangins. So let's proceed mi dito sa unahan dito sa may tumoy. Sayang po nga na mi dire. Okay. Ang madakpan kit makanog tae. What? Woo! The last part aning part aning view. Dere man taman uy. So hello guys, ana namin sa pinakatumoy diri. Paway sa may kadyot kay perting pagkainita. Sa may kasulti na to sa yung ganyan na to. Sa may kasulti ninyo. Apoy kayo. Apoy. Apoy. Kapoy. Hangin pedari po. I guess mura to siya nga ning video. Di na mo i-record tong pabalik na mo dito kay dali mig kay Nita. Hangin siya pero init kayo. Alas kisa po gustong mag ano diri nga alas 12 sa udto pati inita. So mura to siya guys. If you have any question,
just comment down below and I'll get back to you as soon as I read it. So thank you so much for watching Gmo TV, and once again we are here in Camarahan, specifically in, I forgot the name. So tinggalan to sa boss? Kilangit. Ambot siya, basta mo na to siya. Maraming salamat sa inyong paglantaw and see you guys next time. May you all have a wonderful day. God bless you all. Peace out. Bye-bye. Mama, patay.